Ginagawa mo? Ano mo na akong asawa? Pag uming naglinyo, itara namin naglinyo. Dili naman ulay. Paano masabi? Paano masabi? Ano ba sa pangutana? Nagay pa si masuko niya. Itara namin niya. Dili na ulay. Ingon ba siya nga magikulo na yung laki na kailabot niya? Bola lang yan. Ako nagikulo niya, dili na diretsin. Bola lang yan. Mangutan ako. Di ko mag-o. Ako ginisang pangutan mo. Pero mabuto ako tong pangutan mo. Mabuto ang pangutan mo. Oh, bahay na yan ka. Dali. Nako'y pangutanan. Ko. Ano sa man? Ay, nagkalain na ka naman. Hey! Ikaw na naman kita na minit niya. Mingang kita nga, wala yung laki na ka, hilabot ni mo. Ito ano yung nagigo? Nga nung huwag kailangan na kahilabot, nga nung nadaot ng dili naman kapitsin, nga nung naunsa mo din na de. Hey! Huwag may lain, hilabot na ako ng laki, ikaw raman. Bola lang yan. Daot mas motor, ikaw pagka-virgin. Bola lang yan. Ha? Nadaot sa motor? Nadaot mo sa motor? Nga? Di tanon mo to, ko ang motor nga. Igor mo ka mag-drive, anak? Mag-drive lagi. Itikan din mo, nga nga man na. Aw, titik ka, mga nga na siya. Sige, mga nga ka na. Mga kayo nakaingon. Motor ko na lang kunin mo. Minatay. Nadaot ko na sa motor. Itikan ko ng mga nga. May bayad mo, kaya itinag-tinag mo to. Ang nga, motor. Di ka turuan ay. Tikang ko na. Mga nga. Kung turuan ka. Ay, may ani. Umuang ko motor. Di ay, umuang ko motor. Ako na siya pasakit pa drive-on. Magkamaog siya. Turuan na lang ko. Gusto mo. Manguam ni ko motor. Manguam ko. Magaling kang kupal ka. Nakadaan akong motor. Ako nitaw ko na kong asawa. Ako na siyang pa-drive ko. Kamao ba siya? Kamao siya. Di na ako mag-istorya. Nadaot siya sa motor. Ako na siyang tawag. Rose. Alera. Nadaot magagas motor. Okay, drive na pandara. Okay, drive. Nadaot magagas motor. Sige, drive pandara. No! Nadaot magagas motor. Pandara. No. No. Sos mauna. Pati mo pagpaandar din gani ka kamao. Ikaw ka, nadaot ka sa motor. Di lagi ka kamao. Sus, kasaba din mo eh. Mawag yung may kilawatan, nga dago palalat. Ahat mao di ay.